Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo usab kanimo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maghinulzol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsahulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako Sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kaya nakalapas sa pagdako mo sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat kinahanglang buhaton kaya akong dako sala busan nga moyo ako kang Santo Maria kanunay ulay sa tanan nga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kailuyanon ta kita sa Dios nga makagaom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanako. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. O Ginoo, dili kami mabuhi kung wala ikaw. Busaron magpuyo kami kinabuhi, sumala sa imong kabubuton. Hatagi kami sa paghunahuna o pagbuhat kanunay sa mga butang nga matarong. Kinamugi pangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo, imong anak nga buyog hari, uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Esther. Si Reyna Esther, sa dakong kasakit, midangop sa Ginoo. Nagampo siya sa Ginoo, ang Diyos sa Israel. Akong Ginoo ug Hari, ikaw lamang mao ang Diyos. Nag-inusara lamang ako, ug wala ako'y kadangpan gawas kanimo. Tabangi in taon ako, hapit na itahan ko ang akong kinabuhi, o Ginoo, kutob sa akong hinumduman, ang akong banay nagsugilon kanako, giunsa nimo pagpili ang Israel, gikan sa tanang kanasuran, ug giunsa nimo kanhi sa pagpili sa among mga katigulangan, aron mahimong imong katawhan hangtod sa kahangturan. Imong gituman ang tanan nimong mga saad ngadto kanila. Hinumdumi kami, o Ginoo. Umari ka kanamo nining panahon sa kasamo. Hatagi ako og kaisog, hari sa tanang Dios,
ug magmamando sa taranggahom ngayutanon. Hatagi ako sa husto mga pulong nga akong isulti sa akong pag-atubang ni Aswero kanang lampingasan nga leon. Usba ang iyang kasing-kasing aron awayo niya si Aman ang among kaaway ug laglagon siya ug ang iyang mga lumalaban. Luwasa kami o Ginoo, tabangi ako, nag-inusara lamang ako, ug walay bisan kinsa nga akong kapaingnan, gawas kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugan. Sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugang. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Magasimba ako dito sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugang. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, kay imong gihimong dako labaw sa tanan ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, Imo ako nga gipataling hugang. Ang imong tuong kamot, nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpi, sa iyang gibuhat ka nako. Ang imong kaluoy, O Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugang. pagdaig alang kanimo, Ginoong Jesucristo, Hari sa impaya, nga walay katapusan, ang pulong mo, Ginoo, among
Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iya mga tinunan, pangayo kamo, o kamo hatagan. Pangita kamo, o kamo makakaplag. Pagtuktok kamo, o ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay hatagan ang mangayo, og makakaplag ang mangita, og ablihan ang pultahan alang kaniya nga nagtuktok. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyo og bato ang inyong mga anak kung siya mangayog pan? O hatagan ba ninyo bitin kung mangayog isda? Kung kamo nga mga dautan, mahibalong mohatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak. Unsa pa kaha ang inyong amahan nga tua sa langit? Mohatag gayud siya sa mga maayong butang niadto mangayo kaniya. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises og sa pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Okay lang, hindi ko magstay. Medyo layo ra kay siya. Naglisod ko. So, good morning. Ang gospel nato karon, nagingon siya nga, kung mangayo daw ta, ihatag daw sa Ginoo. No? So, actually, daghang kay message sa tong gospel karon, isa lang ta atong point kay, para dili kay ta sa tong homily, no? So, sabi, kailangan daw natin hingin, tapos kung ano daw yung hiningin natin kay God, ibibigay daw niya, no? Nag-iiko man? Okay lang. Okay. So, siguro, mapangutan na nato, matanong nato na, kung ibibigay ni God lahat ng gusto o yung ihingin natin during sa itong prayers, so kung ihatag daw ang ato mga gipangayo during sa ato mga prayer, siguro mangutana ta, bakit di binigay ni God yung mga pinagdadasal ko? Ang tagal-tagal ko nang nagdasal. Ang dami ko nang sugat sa tuhod, sa kakaluhod. Ang dami ng laway na naubos. Ba't hanggang ngayon, di pa nibigay ni God yung mga pinagdadasal ko? Pero ang gospel, nagingon niya, kung ano daw ang ginapangayo nato during sa prayers, ihatag daw ni God. Una, wala gihatag ni God, di niya binigay yung mga pinagdadasal natin, kasi alam niya na
hindi nakakabuti sa atin, no? Hindi siya good para sa tuwa. For example, siguro naiuban nga, sige, ampo nga, ay, Ginoo, maintag super gwapa na kayo ko, no? Kana siya, dako nga posibilidad na dili hatag ni God, kay basig sa sobra nimo kagwapa, daghan mag-away sa imuha, daghan magsumbagay, no? Ikaw pa ang kosa sala sa bantaw. Or sige mo kang gwapo kay ni God, na sige makadaghan kag asawa, no? Maglisod gani kag atiman sa isa ka asawa, mag-sustain sa mga anak, how much more kung daghan, no? So, mo nang wala gihatag. Pangalawa, siguro si tag-ampo nga, ay sana mayaman ako, na pagbata ko na ako sa morning, instant mayaman ako, di ba? Para gusto na ako, mabili ko yung ano ko yung gusto ko, makapasyal ako, gawin ko yung gusto ko kasi marami akong pera. Pero, ba't hindi binigay ni God sa'yo? Kasi, baka pag ibigay ni God sa'yo, makakos lang siya problem sa imong kinabuhi. For example, imagine nato, kung extra mayaman kayo, nakakamo karon diri sa simbahan? Naglingkod ba kamo diha sa same nga pwesto kung asa mo naglingkod karon? Siguro dako ang posibilidad nga dili. Siguro kung masulod kag simbahan, daghan ka mga bodyguards. Kay bantayan ka, kay mahadlok ka. Siguro kung asa ka naglingkod karon, dili ka naglingkod diha, kay tan-awon man imong katapad. Kay dato mangay ka, mahadlok ka, no? So mag-alanganin na ka. No? So, dako pug tendency nga wala ka karon sa simbahan. Anyway, daghan mo og pera, mag-sorry na lang ko. So imong God, dili na ang tinuod nga God, kundi ang kwarta na. Kay daghan na mga kwarta. No? And then, pangatlo, remember nato na tanang prayers, lahat ng prayers na pinagdadasal natin, sinagot yan ni God. Kaya lang, remember natin, di ba, ang sagot, hindi lang oo, may hindi din, di ba? Di ba? Pag may isa, may oo o hindi. Kaya lang, sagot ni God, hindi. Kasi, baka mapawala tayo, malayo ta sa yaha, mahimo yung tang bad person, kung ihatag niya ang gusto nato. Di ba? Basig dili ta happy kung ihatag niya ang atong mga giampo. One time bitaw, na isa ka tao, masisya gampo, na madato siya. And then one day, na naginip siya na someone na mohatag sa imo og gold, and then kana millions of pesos na siya kung ibaligyan nimo. So, one day, may naghatag siya gold. Siya na, tinod na dito akong panaginip. Pero after niya na kuha tong gold, dili na siya magawas sa balay, kay madlock naman siya nga makabalo ang uban na siya gold, basig kwaon sa yaha niya, patyon siya. So di na siya nagagawa sa balay. So at the end, sad kayang kinabuhi. Kaya dili naman siya nagagawas, di na siya nag-istorya sa mga tao tungod sa kahadlok. So na-realize niya na dili dito para siya. Asya, iuli na ako niyang gold. Kaya dili ko happy. So, the same thing din sa itong mga prayers. No? Wala gihatag ni God kay basi, more na makapahatag og sadness sa tuwa. Then, tanungin natin yung sarili natin. Ano ba yung dasal na dapat nating dasalin na kung baga malaking tendency na ibibigay ni God sa atin? Siguro, personally, suggestion ko una, pagdasal natin kay God kung ano yung dapat nating gawin para lalo tayong mapalapit sa Kanya. Pangalawa, ipagdasal natin na kaya nating magmahal
according sa pagmamahal ni God. Hindi according sa puso natin. Kasi sometimes, kung ano yung nasa puso natin, kung yun yung pagmamahal na gagamitin natin, sometimes nagkakamali tayo. Kasi hindi natin ginamit yung puso ni God. Ginamit natin yung personal na panglasa natin. Siguro panghuli na, ipagdasal natin kung paano tayo or anong klaseng spiritual life na dapat natin gawin para mas madali makipag-relate sa mga tao. At saka kaya natin lampasan yung mga trials sa buhay natin. Siguro yun yung dapat ipagdasal natin. Kasi sometimes yung mga pinagdadasal natin, si God lang ang dapat magkaroon ng mga bagay na iyon. Hindi para sa tao, para lang kay God. So huwag tayong masaktan, huwag tayong magalit, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Pag yung sagot ni God, hindi. Huwag nating isipin na hindi nakikinig si God sa atin. At never nating isipin na hindi sinagot ni God yung mga pinagdadasal natin. Kaya lang, yung sagot niya, hindi. Kasi alam niya na mapapasama tayo pag binigay niya sa atin yung lahat ng mga pinagdadasal natin. Amen? Mga pag-ampo sa katauhan, si Kristo, misaad sa pag-ingon, pangayo o gihatag kini kanimo. Mudango kita ngadto sa atong langitno nga mahan, uban ang tumang pagsalig. Muutaw kita, amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang halaw nga kinabuhi sa pag-ampo, mukay laplokop sa tibuok simbahan dinhi sa yuta. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga taong naglunang sa mga bisyo o sa makasasalang pagkinabuhi, mangitag kapasayloan sa ilang mga binuhatan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga magpadayon kita diha sa pag-ampo, bisan halos kawad-an kitag paglaom, tungod sa mga katalagman sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, makakaton sa pagpasan sa krus sa ilang balatian sa dalaygong paagi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imontang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ngalagdon Teopilo kamomot, Jol si Balyi Pari, mabayaw na ngadto sa mga altar sa santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, mapasaylo o mabanaw uban kang Kristo, hangtod sa kahanturang mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Langitong Amahan, nagpasalamat kami kanimo, kay imong gipat talinghugan ng among mga pagpangamuyo. Tabangi kami aron kanunay kaming mosalig sa imong mahigugmaong mga paagi, og tumanon namo ang imong kabubuton sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Dayon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatag, nadawat na mo kining among gihala, ang panong nga abot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanot sa kalangan kanamo. Dayon ang Diyos, dayon ang Diyos ang tutsama ang Mga igsuon, pagampo kamo, aron na nga ako ng inyong sakripisyo, dawat unta sa Diyos nga mahan, makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaluoy ang mga tinguha sa mga yupo kanimo. O human madawat ang mga halad o mga pagampo sa imong katawan. Kabigan ngana kanimo ang amo mga kasing-kasing. Kinamong ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibang ang iyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay nga maragahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay, og sa tanang dapit. Pinaginit ko Kristo, imong hinigugmang anak. Siya maong pulong pinagi kaniya, imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos, nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo og nahimong tawo gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupas siya sa cross aron pagbuntog sa kamatayon og pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot og nag-iya niya ang usa ka balaang katawan alang kanimo. O busaban sa mga anghel ug mga santos, nagawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa paghingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagawad. Puno ang langit, ug yutas sa
Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Diya'y lunang dagaan, isangalan sa Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos kayo, di kao Ginoo, ang kuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon. Mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan o mingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo o galang sa tanang mga tao aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kani. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kani. Pinagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag niya, nga na kanimo mahagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, o ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunugos. Sa mga ipagkagugon ang inunganan, uwabog yaw ang imong kinarian.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dawtat. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron dinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, sampang nagapaabot kami nga maluumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo manangking harian, hanggang unang himaya. Hangtod sa kanyang turan. Amen. Ginoong Jesucristo, naigon ka sa inyong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubutan, at tagi kami sa imong kalinaw o kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Wala sa kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Pudero sa Diyos, kanagawang sa mga sala. Sa kalibutan, paloy kami. Pudero sa Diyos, kanagawang sa mga sala. Sa kalibutan, paloy kami. Pudero sa Diyos, kanagawang sa mga sala. Kini, mga kordero sa Diyos, nanganawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko angay, mukalawat kanimo apan pamulumumang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Bago ang final prayer, thank you nga nakamas ko sa inyo this morning. Kanila lang, nanangutana sa ko kung pila na daw ako katuig nga pare. And then na-realize na ako nga, kung wala ako gipangutana, na-realize na ako, wala ako ma-realize nga, karon nga tuig di ay pang 10 taon na din ako nga pagkapare, no?
So, parang kahapon lang. So, naka-10 taon na pala. So, please include ko sa yung mga prayers para continue akong service sa Ginoo. And then, mga sorry kay di kayo nakakabisado ang Latin Rite. Kaya ginagamit namin is Ambrosian Rite. And then, super bihira lang dyan nga nagamas ko o Bisaya. So, nangangapa ko pagkuhan kanang sa guide ba. So, pasensya na dili kayo perfect akong pagmisa ha. So, hopefully, ma-perfect na ako later on. Magampo kita. O Ginoong Diyos namo, gihatag ang santos nga pangalawat aron pagpanalipod sa among kaluwasan. Imo kini nga maamong panabang karon og maabot. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, Amahan, o Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.